Napriso ang duha ka mga babay kinsa nagtrabaho sa usa ka tindahan sa Talisay City human magkakonsabo sa pagpangawat sa mga baligya. Nasikop ang wahinganli nga cashier ug ang promodizer nga hingtod ang panuigon ug pulos taga Kinasangan Pardo. Ang nakasikop sa duha mao ang security sa maong tindahan ug i-turn over sila sa Talisay City Police. Sa investigasyon sa kapulisan, nasuta nga ang modus magpakaron ingnon nga customer ang promodizer. Mipalit kini og mahalong produkto apan kay konsabo ang cashier, mibayad lang kini og anaa sa 100 pesos nga ubos kaayo sa kantidad sa mga gikuha. Sa dihang mugawas na untang promodizer sa tindahan, misuway kini og likay aron dili ma-check ang iyang bag nga napuno sa mga baligya. Apan napugnan siya ug dihang gisusi ang iyang mga bitbit, nakita nga wala magkatugma ang resibo niini. Dinhi na nahibaw-an nga kakonsabo niya ang maong cashier. Ikaduha na matud pa kini nga nahitabo apan niadto lang nadakpan. Gipasakaan na og kasong pagpangawat ang duha ka mga suspect.